Sumahitungod sa pangutana nganong natay santos nga misa, sumaw ni ang hitabo no? Sa wala pa magtukod si Kristo sa santos nga misa, so nagkaistoryahanay na sila sa mga katauhan mahitungod sa eksperyensya sa ilang mga katigulangan. Mo na naging sa San Juan 6:31-35 nga ang among mga katigulangan nangaon sa mana didto sa kamingawan. Sumo kini ang kasaysayan sa mga Israelitas no nga sa dihang nahimo silang mga ulipon og dinaog-daog sa Ehiptohanon nga atong mabasa diha sa Exodo 1:11-12 nga gipatrabaho sila maayo, sumoto nga ang Dios miluwas kanila gikan sa ilang kaulipnan. So mautong ang mga Israelitas nangandam alang silang paglakaw ug usa sa ilang giandam nini mao ang pagkaon. So nakadala sila mga pagkaon, mga pan nga walay patubo aron mao lang mabaon padulong silang paglakaw. So mao kini ang hitabo. Tungod ka wala man mamati ang hari sa Ehipto nga pabuhian ang mga Israelitas, motong ang Dios naghatag og instruction kang Moses nga ang mga Israelitas magkuha og nating karnero ug ihawon kini ug ang dugo ipahid sa agtang sa panganay nga anak nga lalaki ingon man sa ilang pultahan. Sumuna nga atong mabasa diha sa Exodo 12:7. Ug mao kadto nga ang hitabo nga dunay katalagman no mao tong ang kadtong walay timaan sa ilang agtang nga ipahiran og dugo sa karnero ingon man ang pultahan mao tong ang mga panganay nga anak nga lalaki mamatay ug mao to ang paglakaw nila, pagliberate nila diha gikan sa Ehipto. Ug mao to nga samtang sila nagpadulong sa gisaad nga yuta, sunahotdan na sila og mga baon, mga pagkaon nga pan nga walay patubo. Sumaw to nga ang Dios ni provide na sad nila og mga pagkaon nga gikan sa langit mo nang mana. Mo nang atong mabasa sa Exodo 16:32 ngadto sa 34. Mao to nga kung imong tan-awon diha sa ilang paghinisgutay, pag-istoryahanay ni Kristo kadtong atong mabasa sa San Juan 6:31-35, ilang gihisgutan ang ilang eksperyensya sa ilang mga katigulangan. Og tungod kay nahatagan sila sa Ginoo og tabang, motong nakaabot gid sila sa gisaad nga yuta. Tungod kay doon na magpud sila makaon nga mga pan, motong pan nga gikan sa langit nga gitawag og mana. So mao tong pag-abot nila sa gisaad nga yuta sa Dios, gipahimo sa Dios sila og pangilin. Unsa nga pangilin? Ang pangilin sa pan nga walay patubo. Ug mao tong ilang gisaulog sa mga Israelitas ang pangilin sa pagsaylo uban sa pan nga walay mga patubo. Ug kung atong basahon diha sa Exodo 12:8-14-16 mao kini ang instruction sa Dios nga sa matag sa ulog nila sa pagsaylo kinahanglan magluto sila tiel sa karnero unya pait nga utanon uban sa pan nga walay patubo ug bino. Sumoni lang pagahimuon sa mga Israelitas matag tuig ilang sa ulugon ang pangilin sa pagsaylo. Ug kini nga maong tradisyon sa mga Hudiyo, so naabtan kini ni Kristo. So mao na kung imong basahon sa San Mateo 26:17-30, si Kristo naghimo usab sa maong kasaulugan mao tong sa katapusang panihapon. Apan ang elemento nga nagamit ni Kristo mao na lang ang pan ug ang bino. Umoto nga si Kristo, miingon siya sa mga itinunan, mao kini akong lawas, mao kini ang akong dugo. Og dinhi na-emphasize ni Kristo pag-ayo nga ang pan nga gikaon sa ilang mga katigulangan, ang eksperyensya sa ilang mga katigulangan, dili tumao ang pan nga maghatag og kinabuhi. Nga siya ang matuod nga pan nga gikan sa langit nga mo'y maghatag sa maong kinabuhi. Munang diha mabasa nato sa San Juan 6:51 nga niyon siyang ako ang pan nga gikan sa langit. Ug migdugang si Jesus sa pag-ingon nga ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod.
Ug mao nga ang santos nga misa tinuod kini nga lawas ug dugo ni Kristo. Dili kini usa ka simbolo kundi tinuod gayud nga lawas ug dugo ni Kristo. Ug mao kini ang picture nga ang usa ka pari dito sa Lanciano, Italy, nagduda siya kung tinuod ba gyud kini nga lawas ug dugo ni Kristo. Sa diha nga nahuman siya sa konsekrasyon, sa double consecration, ang ustayas diha-diha nahimo gyud nga tinuod nga unod ug ang didto sa kupa nahimo nga dugo. Sumoni nga ang santos nga misa dili kini simbolo sa lawas ug dugo ni Kristo kundi tinuod gayud nga lawas ug dugo ni Kristo. Og dinhi na-emphasize pag-ayo ni Kristo nga ang iyang unod ug ang iyang dugo mao ang tinuoray nga pan nga mag-liberate kanato gikan sa kaulibnan sa sala ug magbalaan kanato. Sumoni nga ang katarungan nga nganong natay santos nga misa kay gitukod kini sa atong Ginoong Kristo aron sa matagkaon nato sa iyang unod panahon sa santos nga misa sumakabaton kitag kinabuhing walay katapusan.